tilakay. Niyawis ko ni inang ko nga bakit kumanin, mga istorya manin. Anay na nga istoryan. Agmayat nagpasudi. Kwa. Di nag-asawa kami kini tatang mo ka. Nang rugi, edi ureno ada tagibig, gararami dapte kang kanan, puto, panakaglaala ko. Ureno ada tagibig, edi umagawak mo tata, hangko kayak nga mangyari di, biyag mi di balasang akpay nga kakaasit di biyag mi. Iso nga din nag-asawa ako. Maning kamo takmatan nga agbiro kan ta jak kayat nga mabisinan ti anak ko. Edi kuan rumarang ay kami mutan aga kwa adamot ti naururnong min mono na gimatang kami ti kwa jeep ay di kwan adaman ti naurunong men ta ya magtartardeng jala agbirok mo ti kwarta nga kahit ko nga rumang emot ko mo ti biyag mi nakaurunong kami. So yan, gimatang kami ti gilingan, ti pagay. Okay, so okay, trabaho mo ni lakay ko, giling, nukwarabrabi pa, ado de kay customer men, magpagilingan. Okay, pagpakanan men, pagkapyam men, usong kuda at kape pagkapyong meda aka taga bagumbayan dagi jay nga tattao ide tawa mo tigilingan nga sa bali no nga gilingan me aka may ayatan tamo ta kape no madanon manen ti aldaw ka dependent pasye sa nga kariton nga duwa nga kariton pangaldawin mi manidan ta kasyami mo ti da siyempre dumayo da ka nakadayo mo ti balbalay da so sadya pakanami da ako may ayatan tamo ta dekon nakagatang kami man ti treasuran duwa nga treasure damdamo may isa dekon duwa nga treasure. Okay, so ti ko pag treasure may di ti pagpagay tawang pilot ti harvester ide. Okay, so napukaw lang. Ag-treasure ay nagadong agpa-treasure ide di kuan ade la kayo kumuhit tatangda aga so mo tagbambantay di gilingan ko
Iso amo ti bambantayan na ta di mo makapanjay taltalon ta. Ag sakit-sakit mo tan din. Sobra mo ti gaga na din paiso da jay tatanggay ti anak ko. 5 ti bunuan na. Agaramid pa ti seed na. Nga pagalo na kilamos. 5 nga bunuan. Nga sangatan na nga binigat. Ito nga nagadong alamos. Ko edi. Pamila lako jay takurong. Duha kami nga aglako. Ado kami mat nga ko. Barkada nga aglako. Tado mo ti ko dalam-damus na. Ako. Ay na nagadayo. Magmagna kami. Peman. Nagadayo takurong manunga kilometro. Ata pagpag nami sa pay kuha pa nagsamot pa di ti daldalan. Po dapay amgid nga di dalan may di nga mapanaglako. Di ko nakalanong kami sa kurungan. Ako glako kami. Ay na nagadong alamos. Ay na naglakamot. Peman. Kamayayatan kami lang tanaw rin no, naglaka na nalakamo nga talaga talagadong alam mo hindi. Ang problema no di nga panaglako agarami dagti buro. Kabel ko ti putek. Kaya paltat. Ay ka iso ti namabali na nalo na kami nga siitnan. Ay nagimas magaya mata burong lumo ng amin si siitnan. Awanan ti siitan. Si damlata. So di kay ayaw mo di kita anak ko. Adda ka nga agpindanga ti dalag. Nga nagdadakkel tapan dagbanit di kita na anak ko. Pindangak mo ta sako dati sidsidaan eh. Ako permiti ko adamot talaga anak ko. Yak mga perjan lagi jay maalaala da talaga nga pindangak saan burwak no ado. So kaya sidsidami ide. Babasit pa rin kita anak ko nga duduma. Gamne. Daya inuunaan iso ti. Ada asawa na. Imusang iti tartel. Iso ti may sapay nga pagberbero da. Nagadong agpatartel. Mapanda jay. Kwa. Palumbi, jayon, jayonan, nagadong agpatartal jayon. Okay, so, nakaroon nung kami muting gatang meti treasure, so yun, katulungan dyan ko, gilingan nun, aggilingan. Di ko ang ko. Ag sakit mo tundi lakay ko. Ti sakit na ko. Ajay nagyelo amin ti ko. Man na bagbagay na. Radya kanu apro na naglapyas. So jay kayat ko ngayon nga paupira. Madi na kayat. Tayo di damdamo kami, nawampay luglugan. Nagpa-opera ti appendix na. Ti naglugluganan ni idi ka lansa, idi. Nga mapa nagpa-opera di Cotabato. Di provincial. Ako lansa ti naglugluganan mi. Awampay ti idi luglugan. Di ko ano. Kumaro dari sakit man. Ako
kuna dya kabagyak mo dya ilang bayong. Bagayo kanini na tapan na ipagas dya Luzon, dya Manila. Nila kayo na ta tinalaingi dya nga mangagas ko na da. Ako kapata kayat ko mga umimbag. Apang kami tugot mi tido nga anak mi. Iya iburidot. Babae ken lalaki. Jakay na mabate tata baka no baut-bauton dahi-dahi kay kakabsa na kasi nga intugo mi da reno nagplay nagbayad dati kwa awang pa iti bayad ti kwa idi logan aja kanon dalaang di mawad di kwa barko ti tagbabayin ti pesos ti may sa kanyada nanalaka pa iti ti plete 150 lang di may isang tao. Gengga jay Manila. Naglaka pa edi. Ako iso. Ijay napang kami dyan bagada nga papanami pagpagasan. Dayat ko lang mga umimbag. Gapo tayong bagada mo. Ijay kabagyak tayo so kanomot nagpapagasan ta. Talambayong. Ako nakadanong kami dyan ti doktor. Doktor nga kwa magaya majay. Ajay espiritista. Ako ijayan. Buy-buya dagi jay kwa. Simurik kami jay. Unag sa ospital da. Ako naglalaing da ngagpaiso kunamla no doktor naman at nakagwantis na puraw amin suod da ka dapi nagasanda nga bakit nga labayag kanog saksakitan nga insik pa daya ako di napunos-punasan da ang kasta yung tugkal na dya iman na kasta ka nagpuswak mo tan ka na nakaunag di kong ka naala na dya kan mo namla no arusip mo da dya inyaon da nga kasta kita ka kung nakadaan na laing garon nga doktor. Ay, nakastyagayam ko na pangagas na espiritis na gayam. Ako, hindi ko na ako isublat ko mo na dyan wala kayo kung nga paagasan. Di nakita ako. Ay, wala doon. Narigat nga maagasan nun kung ano ta di makal pa di tiyan na di parwaran na di pusag na tidanom kaya kung ano yung doktor ko awanan misis kung ano tilunas na nila kayo mo awanan nga maagasan nun ta nakaro na ilaki sakit na ta limsag pa di tiyan na ni siya yawid mo lang nun kasi ka nga ako no iti pakatayan na ako na dadyo doktor isa inyawid ko na at dapat mo talo nga bulan nga kasawa mo sakit na ta nalang magpagnapag na no kaya na tiya palengke ka mapansya ta kurong awit na ti basket ka mapan at damo lugan ni nga tricycle lang iso gumatang siya kaya na nga siya daon tapos siya kanta na siya kaya mo nga siya daon kaya ko itid ko ame nga kayat man tapos noong pagkungkunan na kanyak mas nagagagmag kami hindi lakay ko nga biro ti kwarta ito nga ang ko nga binaybayan nga gingga na ti talo nga bulan pa mo ko tinatarakan ko mo siyak tagluto di sidano di isang pa na gumatang ti pasayang nga nagdadakkel kadadalam ti baboy kada bangos kasi siya ti kaya na sige lang kasi siya po ko damot ti kwarta may nga basit batay
ganam dato yan ta no niya ti kaya mo nga kanon. Adda kanyam ta kwarta. Makagatang ka ti kaya mo nga kanon kung kanya na idi. So, di ko somro na. Pangkupait katan ti danom di tiyan na. Di pusog na ti ko. Pagroran ti danom. Dagom magadakkel di todo da dyan ti pusog na. Rumor mo di danom mo. Dua nga dextrose ti maaladang ako. May isang dextrose kasi dyan. Kada Domingo kasi dyan ako di kun ako talagang awanon siguro si Remedyo. Empang ko dyan takurong kunan ako ialis nakbakot inta dyan Marbil nalalang dyan doktor dyan provincial kunan namanan ako wan kunan ka so nga di empang ko dyan baga na nga nadalaing ka nasubraan damot tinalo ti danom ti bagina ijayan ti kung nagkapsuton diyan ka ijayan ti nakatayan na Marbil tayo sumot ti kaya na nulaing ka no dagi doktor ijayan kaya isang po may to'y kalanawit na to'y kami magkalanawit gigyan ako so ijayan ti ko pasingganan iya ko na jay lagay ko so at tandi na tayon ako maling kamo ta mo lata nga birok ti kwarta tada mag-eskwela nga anak ko nasaot nga ag-eskwela babae nga nilisa tinagan na ke so jay biyahe ak takurong ano Marbil conforme sa jay pangkuila ko tanalay nga buro na jay buro yun kay ayaw ti tao bayag na lang pa nakaglako ka may boss kunada di jay duma ka jay Ilonggo ay kunada ka anya tilakom kunana di jay kwa Ilocano buro kunak ay gumatangak garod kunana ako gararado nga duwada jay Ilonggo at ay kuan kinita na suksok at nagkasa daw ano na daw suka man ng ero kunana suka ng ero kano ay ambot kunana mo jay Ilocano base makilawan mo ginapangita mo kunana jay Ilocano ay ambot kunana ang paiso may kadwa nga pa nakaglako ka naramanan na ka inang magbili ako magbakal ako pila 20 ay 20 dakar si ginatan na sana ko na ka dugangan mo ng kanuuninang ko. Siling mo daw so ka ng ero. Karon gaya nga pagdugangan mo ng kanuun niya. Tain na po'y garod tilaok na yaburo. Dalaya na nabanglo Ay so ay. Maning kamo tak. Kasi at yanararamid ko gengano ti ang nakagraduate mo yan anak ko. Sa maestra mo ti inala na nga kurso na iso mo ti tawa mo ni tatang na nga biro ka siya ko na iso kaya yun ti kuan
Nga medyo ato, tinararamid mi nga nalabiyag pa. Nag-restaurant kami pa ide, takurong. Ide nalaing pa nila kay ko. Pang kami pa gasang tekalding jay, janggas. Ako gumatang ko, talong akalding, naglaka ide, tag 7 pesos, ti may isa laang ide. Sa genuine pa ite kwarta. Restaurant kami sa kurong, pakang kami. Nagado nga umayag manganta kay ayo dati pinapaitan nga kalding. May ayatan mo dati, lagay ko pa yata, nabiyag pa ide. Nalaing pa niya. Ay, di pa na, ano na. Dagay siya nararamid mi ide, siya bibiyag pa. Muna daya, naudi daya, papamidya Luzon. Nakaro ide. Nalaing kami nga ako. Agtrabaho, daya. Madi nga ganino, madi nga ang tabako mo sa paminsan. Narega mo dyan agulbod. Nga mo aglalako kami karod. Dapat kami istormi pa ini. Isumot aglako, banbantay, sigarilyo Pedmon pa yung mga tibilyon na nga sigarilyo na. Pedmon. Sige lang. Yak nga inungungtan. Nagagat nga talaga nga trabaho. So nga, yak kayat nga kasadya mangyari biyag mi, hindi babasit kami pa Awan ti birok, tinaganap kanya mi, awan kakasit biyag mi, so nga niasawaan ako sa radyay naling kamo takmatan nga agbiro ka na. Napadasak pa ito naggatang ti Eric. Siya, deliver ko dyan takurong. Gatang pa ito baboy, ide. Napigsak pa Uray no may sakit da. Panakagbiro ti babo, magagatang kaya pangkusak takurong. Damag ka rito me, damag tayo nung may kay udong medya takurong. Ya baboy, ide. So nga tayo di kami, ubing kami ko. Di kami nasyatan makagatang kami ti tinapay nga adya may isang pira ko talong nga tinapay ti magatang na mabsog kami mutan. Kasya lang di may makami di ubing kami. So nga di nasawa ako, maning kamot ako, naglirok tap ng jak kayat nga kasya ti mangyari di biyag mi nga wala di ubingag pa nga jak pa makabirok. So nga narigat ko. Yak di ko malansangat pa naglay nga gani, ya mau awit ti bingay ko. Nagpartakag nga grakam. Ay, nagalo ti bingay mi. Bingay ko. So, jay lang nga. Ti malagip ko nga isarita. Babayan.